Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to worship. Praise God, maayong buntag sa tanan. Amen. Praise God, hallelujah. Salamat sa Dios nga igsoon kay ani ata karon musimba nabut sa Ginoo. Apan kining mga orasa magpasalamat lang jud ko sa protection nga gihatag sa Ginoo. Ato ning last week pa, so wala ra ko ni testify atong the other week kay atong igsoon ni testify man sa kamayo sa Ginoo. So kani mga igsoon, nanilhig ko dito sa Dublin sa Baybay. Anya, wa ko kabalo nga nakadaog tay kog lighter. Nya, sige kong ga ato bang aning akong gidauban. Atol nga pagtindog na ako ni talikod ko ni
buto ang lighter. So kung naglingkod pa ko ato katayhog-tayhog, ang lighter mo pa ingon ko to sa akong as in puskay ko siya sa akong mata kay ganaanan man kong ganaog. So maira jud kay ning Ginoo. Amen. Ang iyang total protection kanunay gyud na ana nga igsoon bisag unta imong buhaton ang protection sa Ginoo kanunay na magauban igsoon. Glory to God. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Nanagyod ang protection kanunay sa Ginoo. Dire jud pasabdan sa Ginoo ang iyang mga kaanakan. Oh, salamat usab sa Ginoo sa iyang pagkamaayo ato ni bisita mi sa ila ni sa ila panimalay ni Paira family. Ni bisita mi atong last Sunday sa hapon. So, nindot kayo ang pag-adto dito ton kay sama sa sigpit nga dadan ang among giagian. So naay tunga ana naay tugbong naay tungas tugbong tungas tugbong sumutungas naay sapa nga among giagian giulanan pag yun ni apan ang kalipay nga amo natagamtaman sa dihang imo igsuon imo makit-an ug imo ma-realize nga kung wala ta ni adto dito kung mali mag-ingon na tadayon nga ano na dugay yon sana na ana maana na tadayon. Sa dihang mabisita nato, masinati nato ilang pagkinabuhi, makaingon jud ta nga kun ikaw sa iyang sapatos musulob dili balalim. O na nga masabtan jud nato. Dili nato mailhan ang tawo kun dili nato siya makauban. Dili mato masinati ang kinabuhi sa usa ka tawo, unsa kanisod, unsa ang kalipay, kun dili nato siya makauban, mga igsuon. Bisan sa pipila lang ka oras, bisan sa usarang ka oras. Sa diha ni mo makauban na ni mo siya masinati ni mo unsa iyang struggle, unsa pud ang iyang kalipay, mga igsuon. Mao na nga dili pareha ang atong sitwasyon, dili pareha ang mga problema ang atong giatubang, dili pareha ang atong gilatas matag adlaw-adlaw. Apa nagkapareha lagyon kita kay usa ra man ang atong Ginoo nga atong gialagaran. Mao na bisan unsa kalisod, unsa isa unsa kabug-at, kinahanglan ra gyud ta ang atong connection, mga pag-ampo ra gyud sa kanunay. Kay diya, dili gyud muhiwi ang ato ang direksyon, mga igsuon. Straight gyud na sa Ginoo. Bisan dili pa nimo isulti imong problema sa imong igsuon, apan kung gisulti na nimo sa imong amahan, mga igsuon, ang amahan muhikap sa iyang kinabuhi ug iyang imatarong, mga igsuon. Tungod kay usa naman ta kalawas, ikinanglan nato kung maulaw ta, kung nasakitan ta sa atong isig ka, magtutuo isig ka igsuon, connect sa atong amahan, connect sa Ginoo, kung iampo kanuna itong kay si Lord, dunay kahom, ang ngalan niya gamhanan, ang ngalan niya dun na siya pamaagi, muna nga ikinanglan ngayon ta mugunit kanunay kaniya, ikinanglan ngayon ta mubarog sa kanunay. So muna nga sa kinabuhi ni Sister Anan, pipila pa nato siya kabulan makauban tun kay naa siya baby. So siyang paglakaw sa atong giagian na giadto nitong dapita. Lisod jud tuman jud kalisod mga igsuon. Na kun muligid kung mahulog na imong gidala, kag maligid di na jud imo makuha. Apan salamat sa Ginoo nga kaming tanan wala jud naligid namo dito mga igsuon. Wala pirgi di pang hilantan mga igsuon. Gaampo ra gyud ko sa kanunay nga gahulat ko unsay mga news ako makit-ana nang pipila ka mga adlaw. Apan glory to God, silent ra gyud ang cellphone o nakita nako nga pagkamaayo gayud sa Ginoo mga igsuon. Mo na nga kato dili tong plano nga mo bisita mi ni santo ra gyud sa una-una ni Sheila o ni Jinshay nga ma-add to me sa ilang classmates, Sister Anan nga nanganak. So mo yun na pagkamaayog yun sa Ginoo. So maayo kayo ilang kinabuhi and let's continue praying Paira family. Kay ang Diyos mamuhat sa ilang kinabuhi nitong dapit. We must remember we are stewards of what God has provided for us, not owners. So nakita nato mga igsuon, dunay tulo ka mga tinugyanan. Adunay lima, adunay duha, adunay usa. So meaning to say, ang tinugyanan, dili siya tinuod nga tag-iya, tungod kay iya ramang gitpiyal.
So meaning to say, dili mo sulod ang tinuod nga kung maayo pa ta nga tinubyanan. Mukuan diha ang gitawag nga manager sa imong kaugalingon nga kinabuhi. So manager at the same time driver. Kay unsa man nato pag-manage kaugalingon natong kinabuhi kung watay kaalam nga gikan sa Dios. Asa man ta atong tulo? Aduna ba tayo, nakaginansya ba tayo sa pagtawag sa Ginoo diri nato, human kita maka-receive sa good news of salvation? Na? Ato abang nakagain ba tayo ginansya ani? Pero gani, kung makaginta ginansya, we are benefited for that. Benefited ta, that means na nakahatag na itong kaayuhan. No? Kaya daghang karong mga Kristunganong mga Yesus, nagmahay sila nga nakadungog sila sa pulong sa Dios. Ikamahay ba ang pulong sa Ginoo, man ka makadungog? Bradili dagway sa, no? Pero once na makadungog ta sa pulong sa Ginoo, there is an opening of the minds. Adunay kanabang ma-open ba ang imong una-una ang imong salabutan? Kasi sa diyang ma-open ang atong salabutan, makakita tag unsa gipadayag sa Dios. Kung di ma-open ang atong una-una mga eksoon, mauna nga daghan kaayong mga kinabuhi karong nga nakalas tungod kay wala magmaayo na maniho ang ilang mga kinabuhi. So mga isoon, nakita nato, nasabtan gyud nato nga favor gyud si Lord sa mga tawo na kaginansya. Amen. Abili mo ang kalibutan na nag-business naapod sa pulong sa Ginoo pero gingharian lang. Eternity lang ang business ni Lord. Amen. Ang atong business nila sa kalibutan, makaginansya ta, lipay kayo. Bisan 500 ra, makagain ta, lipay na kayo, at least wala na lugi. Pero mga ison ang gipialan sa ikatulong person na gipialan na buol ang Ginoo, gikuha ang kapital, gikan kaniya. Mga ison, kaya wala siya nahimo sa iyang kinabuhi. Dili maayong pinialan. So mga ni mga ison, dili magbuta owner sa itong kinabuhi. We are not the owner of our life. Munang stewards away a way of living. Unsa man ni kay ang right living mag-agad na siya sa atong right believing. A right living mag-agad na siya sa atuang insaktong panghunahuna. Kay kung dili insakto ang atong mga panghunahuna, sulagma gyud ta mga igsoon ang atong kaugalingon ra gyud ang tinuod or nasabtan or maayo. Mora ni atong interpretations nung kinabuhi kita ray maayo. No, pero nataw nimo ang Biblia nga nabasa na ito gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, dili maayo ang tao. Ang usaray maayo diha ang Dios. Amen. Ang Dios ray maayo. Muna ang isulti, we must remember we are stewards of what God has provided for us. That's why kinanglan maayo tang tinugyanan mga igsoon sa mga butang nga atong naangkon karon. We must remember we are stewards of what God has provided for us. Lantaw na ito ang Lucas Kapitulo 12, versikulo 42 hangtod sa 43. Kung sa gisulti niya ni Jesus, Luke chapter 12, verse 42 to 43. Ngayon, ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan o maalamon nga sulugoon? Na? Asa ato, atong gitakan sa Ginoo o lima kapuntil, o niya nakaganan siya tag lima? Asa atong ikaduha nga gihatagan sa Ginoo o duha kapuntil, unya nakaginansya siya laing pang duha. Or katubang ikatulong nga gitagad usa apan bisan sa gamay gani ni ini wala siya ginansya.